Hello guys, good morning. Niini nga kabuntagon akong pagahisgutan is mahitungod sa birthday. Ako ning pagahisgutan tungod kay birthday karon sa ako ang asawa nga si Gracelyn Natulya Aguanta. Dunay upat ka points karon nga ako ang pagahisgutan. Una, a birthday is a gift from God. Ikaduha, a birthday is a time to reflect. Ikatulo, a birthday is a time to renew our commitment. Ikaupat, a birthday is a time to be thankful. Now, sa una nga punto, a birthday is a gift from God. Sumala pa sa James 1 verse 17, nagaingon, every good and perfect gift comes from God or above. Kini nagpasabot nga our life is not an accident, it is a blessing. So ato gyud nga hinumduman nga panalangin kini atong kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Panalangin kini nga naa ta karon buhi pa ta. Busa atong pasalamatan ang atong ginikanan nga gigamit sila sa Ginoo para kita matawo. Ug usab ang atong mga anak magpasalamat usab kanato nga kita gigamit sa Ginoo nga sila mataw. O kana atong mga anak mga kaigsuonan usa ka nakagasa nagihatag sa Dios nganhi sa tua. O kita gasa usab kita gikan sa Dios ngadto sa atoang mga ginikanan mga kaigsuonan. Dinhi sa Jeremiah 1 verse 5 nagaingon, God also knew us before we were formed. That means your life has a purpose. Now, makita nato diri nga God is all-knowing God. He knows everything. Nakabalo siya. Gani giingon diri nga sa wala pa ta mapurma gikan sa taguangkan sa atong inahan, nakahibalo na ang Dios. Nakabalo na siya kung unsa ang ato ang pagalaktan, kung unsa ang ato ang pilion nga kinabuhi, didto ba ta sa maayo or didto ba ta sa dautan. O unta sa ato ang pagkinabuhi nining kalibutana, pilion nato ang pagkinabuhi nga matarong. Kay ngano mao kini ang katuyuan, mao kini purpose sa Dios ngano nga iya tang gipakatao nining kalibutan. Subo lang kayo pamalandungon nga dunay mga tao nga maghikog, magbugti sa ilang kinabuhi. Gani katong nag-viral nga video nga sa kababay, batanong babay nilukso dito sa Atugan Bridge. Iyang gikalasan ang iyang kinabuhi, iyang gisayangan ang iyang kinabuhi nga unta gihatag sa Ginoo kaniya. O ang ikaduha nato nga punto is a birthday is a time to reflect. Reflect means kinibang pamalandungan nato ang atong kinabuhi. Tan-aw nato ang atong kinabuhi kung did I grow spiritually. Ni-grow ba ta diha sa pagpangalagad sa atong Dios? Nagsimba ba ta every Sunday? Or kung
Saturday ang atong pagsimba. Nagsimba ba ta every Saturday? So dapat nato ng pamalandungan mga kaigsuonan. Did I love more? Nigro ba ang ato ang gugma mga kaigsuonan to our family, to our wife, to our children, or nigro ba ang ato ang gugma ngadto sa mga katawhan? And then, did I forgive more? Nakapasaylo ba ta sa tanan nga nakasala sa atua mga kaigsuonan? So kung dunay nakasala sa imuha, nga murag bugat sa imong kasing-kasing pasayloon, ato ginang pasayloon mga kaigsuonan aron nga usab ang Dios magpasaylo nga rika nato. Did I serve God faithfully? So ato usab nga pamalandungan nga nagserbisyo bigid ta sa Ginoo faithfully. Ug mao kini ang atong gikinahanglan nga buhaton sa time nga kita mag-birthday. Hinumduman gyud nato kung nag-serve ba ta ngadto sa ato ang buhi nga Dios. Kay gani kung atong basahon diri sa Ephesians 5 verse 6 nagaingon, says to redeem that time because the days are evil. Tinuod ni mga kaigsuonan, gani kung atong tan-awon ang panghitabo sa atong kalibutan karon, nasod batok nasod, nag-away sila, nagdinumtanay, Iran ug ang Israel. Makita nato nga grabe ang ilang pagdamot nga dapat unta magpinasayloay ang matag usa mga kaigsuonan. Ang atong ikatulo nga points, a birthday is a time to renew our commitment. Gikan sa ato ang pagka-Kristohanon, gikan sa atong nidawat kang Ginoong Hesukristo nga atong personal nga manluluwas, doon na natay ginatawag nga commitment. Ato ni kanunay i-renew tong commitment nga atong gisaad ngadto sa Dios. Now, God added another year to our life for a reason. Dunay rason ngano nga hangtod karon buhi pa ta, buhi pa ka. Ang reason mga kaigsuonan nga dapat nato i-apply sa atong kinabuhi nga, Lord, use me more in this year. Kini unta ang ato ang pamalandungan nga, Lord, salamat nga hangtod karon buhi pa ko ug gamita ko niini nga mga katuigan ug sa hangtod pa nga mga katuigan nga imong ihatag sa ako ang kinabuhi. Lig-una ang ako ang pagtuo nga kinahanglan nga ato usab ni nga pangayoon sa Ginoo nga lig-unon kanunay atong pagtuo dili ta mawala diha sa pagpangalagad sa Dios. Let my life glorify you, nga unta ma-glorify ang Dios sa ato ang kinabuhi mga kaigsuonan. Kini nagpasabot nga likayan gayud nato ang paghimo og mga dautan, paghimo og dili maayo. Dapat ato ning i-commit sa Dios nga karon nga tuig ug hangtod pa sa mga katuigan mag-glorify ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ikaupat nga punto mga kaigsuonan, a birthday is a time to be thankful. Usa kini ka panahon nga ikaw magpasalamat sa Ginoo.
Mo bitaw nga ang uban mag-ihaw og baboy, ang uban mag-ihaw og baka, ang uban mag-ihaw og manok, ang uban pud wala ihaw. Joke lang na kaigsunan. Kini nagpakita sa pagpasalamat ngadto sa Dios, ngadto sa atong buhi nga Dios nga hangtod karon naa pa ta, buhi pa ta, no? Ato siyang pasalamatan to all he done, sa tanan niyang gihimo sa ato ang kinabuhi. Sa may gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi, yung gihimo nga hangtod karon buhi pa ka, di ba? Many battles were fought, daghan kaayong mga pagsulay nga niabot sa atong kinabuhi apan naa pa gihapon ta. Gani ang uban wala ka lahutay sa mga pagsulay, ang uban naghikog, niambak dito sa Atugan Bridge. So dili na to nabuhaton kay dako ka ng sala. Many prayers were answered. Siguro daghan na kay tag mga prayers nga gitubag sa Ginoo. Ato siyang pasalamatan mga kaigsunan niya. Kung hisgot gani ta og prayers, duha ka klase ning prayer. Dunay gitubag sa Ginoo, doon na po'y wala niya gi-allow sa ato. Like for example, nagkampo ta nga malato ta, unya hangtod karon wala pa ta nadato. Kay siguro dili ta angayan, kay siguro kung madato ta mahilayo na hinuon ta sa pagpangalagad ngadto kaniya. So ato siyang pasalamatan nga bisag dili ta dato, wala ta nadato, doon na di siya katuyuan niini aron nga makapadayon ta sa pagpangalagad kaniya. Atong pasalamatan siya mga kaigsuonan. Sa 1 Thessalonians 5 verse 18 nagaingon diri, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Ato di siyang pasalamatan sa tanan nga mga circumstances nga niabot sa tuwa, sa tanan nga mga pagsulay nga niabot sa tuwa. Ato di siyang pasalamatan, dili lang di ay nga magpasalamat lang ta tungod kay daghan kaayo mga panalangin, daghan kay tag kwarta, kun dili sa time sad usab di ay nga wala tay kwarta, sa time nga walay mga panalangin, o sa time nga nagkalisod-lisod ta, ato usab di ay nga pasalamatan. Kay nagaingon diri, for this is God's will for you in Christ Jesus. Siguro doon na lang siya katuyuan sa aton kinabuhi, kay ang gusto lang sa Ginoo nga magpadayon ta sa pagpangalagad anak kaniya. So sa tanan karon nga nag-birthday, happy birthday to all. Ilabi na sa kong wife nga si Grislyn Natulya Aguanta, happy birthday, and I love you more, and akong wish nga God will always guide and protect, and God will always use you in the ministry. Og salamat kayo sa imuhang pagatiman sa amuha, sa akong mga anak, usab ka nako, dili makawang ang imong tanan nga mga paghago, tungod kay ang Dios kanunay magauban kanimo. Daghang salamat.